Hello mga ka-RA, mayong buntag kanatong tanan. Ready na ba karon nga magbiyahe? Sa before pa dili kamo magbiyahe, mohawa sa tag sa kabalay. Ampo kanunay nga tagaan kitag mayong grasya, iway sa mga disgrasya o mahinaot unta atong ipatigbabaw ang kahapsay kalinaw sa atong una nga atong present of mind always sa atong pagbiyahe. Karon adlaw sa mga puso, happy Valentine's Day sa tanan. Ug manghinaot ako nga kitang tanan mohatag og serbisyo sa maayo natong mga pasahero. Ug salamat pod sa mga subscriber nako nga karon nga nagsunod daning akong YouTube channel mao ang Batkuda Services. Salamat kay kanya tanan ug sa mga viewers. Manghinaot ako nga dili ta mo magsawa sa akong pag subaybay ning channel. Salamat o God bless sa tanan.